may usa ka dako nga kaumahan nga diin ang tag-iya niini nag-hire siya og sulugoon nga mo trabaho sa iyahang farm. So sa iyang pag-interview karon sa mao nga aplikante, ingon niya, unsa bay mahimo nimo para sa ako ang farm? Ang tubag sa mao nga aplikante, ingon niya, sir, kaya nako matulog panahon sa bagyo. So napasal ang mao nga agalon, nagunahuna siya. Nalibog siya, nahibulong. Inaani man ang tubag sa aplikante. Makaya daw niya matulog panahon sa bagyo. So sa kahibulong niya, iyang gi-hire. Iyang gidawat ang mao nga aplikante. Og unya, pila ka semana ang milabay, miabot ang makusog nga bagyo. Sa tunga-tunga sa kagabihon, gipukaw ang magtiayon sa kakusog sa hangin, sa kakusog sa bagyo nga miigo sa ilahang balay o sa ilahang farm. So dali-dali karon og bangon ang magtiayon. Gisusi ang ilahang farm. So una niyang gisusi ang iyang tao. Kung unsay gihimo siyang tao, wa niya nakita ang iyang tao. Nga gi-hire niya 2 weeks ago. Og nagunahon na siya, tulog siguro ako ang gi-hire. Kay mo matuingon niya, kaya niya matulog panahon sa bagyo. So nag-assume siya nga natulog yun siya. Katong yang sulugoon, yang bagong tao nga gi-hire. So yang sunod na gihimo, miadto sila sa kulungan sa mga baka. Ug nakita niya nga naaman ang mga baka og puno og mga pagkaon. Nga giandam para sa ilaha. Og nakasirado ang trangka. So giadto na po niyang yung mga manukan. Mao gyapon, secure. Wala gyud sa gawas kundi naagyapon sa kulungan. Pati ang iyahang mga kanding naagyapon sa kulungan. And then miadto siya sa iyang traktor. Nga naa sa gawas, ug nakita wala man ang traktor. Miadto siya sa iyang grahe, ug nakita niya dito nakagrahe ang iyang traktor ug nakatrangka, gihiktan pagyod. So samtang niubalik siya sa iyang kwarto, sila magtiayon dito siya nakahuna-huna. Nga mao di ay ni ang gipasabot sa tao nga iyang gi-hire. Mao di ay nga kaya niya matulog panahon sa bagyo kaysa panahon nga hayag ang adlaw, panahon nga malinawon ang palibot. Siya nangandam para sa umaabot na bagyo.